Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, subay sa kusog nga pagbundak sa kusog nga uwan tungod sa bagyong Agaton, tulo ang patay, lakip na ang 40 anyos nga babay human gianod sa baha sa magkabuwag nga sapa sa Mabinay, Negros Oriental. Patay na dihang nabangalan kagahapon ang lawa sa 50 anyos nga mag-uuma nga gikatahong missing human ianod sa baha sa Tabuay River sa barangay Bugnay, Mabinay, Sabado sa hapon. Nabangalan sa Mabinay Disaster Risk Reduction and Management Office ang lawas ni Danilo Abrio sa retrieval operation. Patay na usab diyang naugkat ang lawas sa live-in partner nga gianod sa suba sa Sitio Lunay, Barangay Iranon, Mabinay, Sabado sa buntag. Unang napalgan kagahapon sa buntag sa mga lumulupyo sa Sitio Lunay ang lawas sa 40 anyos nga si Juliet Albia. Pipilakatak na ang nakalabay, nabangalan usab ang lawas sa 70 anyos nga si Liberato Cariaga. Puyo-puyo ni Juliet. Ang mga sapa sa Mabinay, mibaha human mubundak ang kusog nga uwan niadtong Biyernes ug Sabado tungod sa low pressure area nga nahimo ng bagyong Agaton.